Agad kay okay na tong report dong? Wala pa. Dirita mag-igsoon sa dugang pang mga katikaran. Gitawag mga higala ni Dilima. Muna kabalos ko si Dilima ba no? Ako kay siya ngisi. Kay hinumduman nga napriso bayag yun siya. Mga katropa panahon ni Duterte. Wa siya ka serbisyo isip usa ka senador. Nya dito siya may gala nag-spend siya mga adlaw. Sud may galas bilangguan. Bullseye! Bullseye! Karon og ni Dilima pa nasa kanya ang huling halakhak mga katropa. Ug gitawag niya kini karon nga justice. Paminaw na to dong si ML. Dili ni kuan bay dili ni unsa ni kanabang Mobile Legends. Dili mamamayang liberal Representative Laila Dilima nga nagngisi mga katropa human nga nigula kining dokumento gikan sa ICC nga nag-ila mga higala no sa mga kanhi o kasamtangang opisyal nga kaalyado mga higala sa kaning administrasyon isip mga co-perpetrator no sa pagpatuman matud pas extrajudicial killing panahon may higala no ni kanhing Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bullseye! Bullseye! Alabirada In niya laying down the charges against Duterte, the ICC prosecutor also just made the world smaller for his co-perpetrators by naming them. They include Bato de la Rosa, Bongo, Vitaliano Aguirre II, and several PNP officials. Time and again, we warned these people, even from prison, that this day will come. Like Duterte, they did not listen. Mayayabang pa sila. Agay. Many of them will now go into hiding, joining Bato on the lam. No matter. Justice will always catch up with them. Justice will be served. Panahon na ng pagpapanagot sa pagpatay sa mga kapwa Pilipino. Oras na ng pagbabayad sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Justice is coming. Bullseye! Bullseye! Justice is coming kuno mga katropa. Human nga gihinganlan no kining mga kanhing opisyal o kasamtangang opisyal nga kaalyado mga higala sa Duterte administration isip co-perpetrator sa pagbatuman may higala sa extrajudicial killing. Matod pa ang gipahigayon sa panahon may higalang digong. Ako ni may higala nga anabang pahigmata o pukaw usab kanato mga kaigsuonan. Kay sa panahon ni Digong bay musugot kag sa dili ni bahag gyud ang ikog no sa mga labi na sa mga dagkong nagpayuhot sa illegal nga droga. Karon bay kung imong matandi gipanghinambog man sa ni John Vic Rimulya nga niubos kuno ang daghan kuno sila nadakpan. Pero pag mulingi ka sa palibot mga igsuon diri sa tuwa haskan daghana diri mga higalang mugpatabang. No? Haskan daghana diri mga higalang mutchat. Nya ang igsuon, ang igagaw, mauna na-addict na. O kadtong mga kanhi mga higala ni surrender, no? Ni deklara sa una nga di na gyud mo usab. Karon mga higala ni balik na pud. Bullseye! Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye! Wa tay supak mga higala ni anang gitawag nila nga human rights, no? Wa tay supak ni ana mga kaigsunan. Pero kung imong tan-ahon bay imong timbangon unsa kadako ang natabang kaniad. Labi na sa iskutanan may higalang peace and order. No? Panahon mga higala nga gigukod. No, gipatuman kining war on drugs bay. Sa kanhing administrasyon lang ka magkakita nga ang tao mga higala mo adto mismo sa police station ug moangkon o adto silang barangay official may higala magpatabang kay magpalista mga igsuon nya manumpa nga di na gyud sila mo usab mga higala karon bisan pag pila pa nakasako mga higala makuha nimo gikan sa ilahang bulsa moingon gyud dili man na ako ana gitanom ra man na diha. Bloke-bloke mga higala nga mga illegal nga droga na kalain-lain makuha mga higala dias kadagatan. Makaingon bata nga maurat to tanan, mauna to tanan hinlo na gyud mga higala nga atong katilingban when it comes to drugs.
O gituyo lang to mga higala sa mga drug lord. O kini mga higala patigayo nining droga aron nga malingaw lang ang atong mga mata. Og mutuo ta may galag ilaro na to atong kaugalingon nga indeed wa na gyud problema sa droga. Kay dinagko naman gud nakuha. O paon lang to mga igsoon aron nga ma-divert ang atong atensyon pero ang tinuod nga kalakaran may gala pas ka daghana karon naghitak may gala sa atong katilingban. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Unya di man nimo magamit mga higala ang pamaagi ni Digong. Matod pa ni Rimulya, naningkamot masada sila. Ang irison mga higala ang drogas Pilipinas sa pamaagi ko nung way mapatay. Sa pamaagi ko nung mga higala nga way mga kinabuhing makalas. Pero ang pulis may gala gikapoy. Ngeno man, dakpo nimo karon. Dakpo nimo karon mga katropa. Sa di madugay, mo avail may galas plea bargaining agreement. Taon-taon tuwa na sad. Maligya na pod. Oh. So, unsa mga higalay solusyon nga atong maabtan niini? Mura na tang nagbalik-balik, mura na nagkawas mga higala og tubig nga gigamit nato mga higala bukag. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nagkabo kag tubig ba nga buslot ang balde ba? Sige ni mong kaos, sige sang awas mga higala, mo man nahitabo ron. Wa mo kabantay, sige mang dako pero namang gyapon daghan. Nakala kay wa may napuo na to nga mga dako-dako mga higala ni anang pagpayuhot sa ginadili nga droga. Sa una, mahadlok. Ngano man, dili pwedeng o dili gustong mahinganlan mga higalag narco politicians. No? Karon, wa naman to'y nahinganlan nga narco politicians. Pero naamay bago mga higalang pangalan. Dili na narco, no? Kontraktor na pod. Nabatay na himo mga higala sa 67 ka mga giila nga mga kontraktor dias Kongreso, wala sad. No? Padayon sa sila may galang nagsweldo. Kisa may gipang suspende diha. Katong musukol mga higala sa administrasyon. Unang-una diha may galas Kiko Barsaga. Kay magsige man siyag miyaw. Magsige man siyag miyaw may gala batok sa administrasyon. Ato agi kasuhan mga higala diha sa committee sa ethics committee sa atong House of Representatives. As if mga higala immoral na karon ang pagtingog batok mga higala sa kahiwian. Immoral na karon mga igsoon ang pagsaway nimo mga higala sa kasamtangan nga gobyerno. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. And on the other hand mga higala dili immoral bisan pag ma-identify ka as contractor basta wala mga higala pay walay makatudlo nimo diag tinuod. Walay hukom nga mogawas mga higala magpabilin kang hinlo. Magpabilin kang gawasnon o magpabilin kang nag-enjoy sa imong sweldo mga higala. Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Kay ilang man yun na, they take pride may gala of this. Nga, ilang yung mukha mga higala sa tibok kalibutan o dili man lang sa Pilipinas nga mali gyud ang gihimo mga higala sa nakalabay nga administrasyon sa paggukod nini mga higalang ginadili nga droga. Ang mga nangamatay kay adto kay bawo man mo mga higalang ang uban ato di man wa may uban ato dili sukol. Ang uban ato mga higala gituyo. Ang uban ato mga higala mismo na ang mga namaligya, mga drug lord ay nang hipos silang kaugalingong mga kalat. Ngano man. Lang ala kay mabulabog man sila unya. Klaro man kay namay kay mga narco police. No, katong mga iskalawags mga higala nga sila ra say nagpayuhot og droga pero naa sila may higala dias kapulisan. Naaman gyud identify man gyud naaman gyud nga prison nga tanggal ni ana mga igsoon dili man gyud na hinimuhimo nga istorya. Bullseye. Malimot lang bata ni ana mga katropa. Dili ba ka posible may higala nga katong nangamatay gituyo may higala sa uban o sa mga drug lord o nini mga higala mga dagkong nagpayuhot og illegal nga droga aron may higala nga matabunan total wa makailaing pasanginlan ato mga panahon na kung nay mamatay si Digong raman. Tinuod man. Wa makailaing butangan lang to nimo mga higala imotong tuyo-tuyoon dito butang-butangan nimo karton may higala putos-putoson nimo unya butangan nimo markang DDS wa laing pasanginlan oy DDS na. Pero kung tinuod may higala nga dunay DDS o tinuod may higala nga naa ning grupo ha murag
Grabe man kabinuang kay mga igalag magsige pag mupatay ka na lang tao may gala maghago kapag putos og karton. Kapuya siya na ng istoryaha eh. Oh, nga magbilin lang yung kaglama para mailhan ka, madakpan ka. Binuang man na. Dili man siya practical may igala kung mutsubayon. Kung hipos lang ang iskutan, enough na na. Nga makita nimong nahayad to may igala to mga mga nagpayuhot og illegal nga droga. Nga di gyud mo patuo mga kaigsuunan. Kinahanglan ba gyud nga imo pang putson is kastipan ba nimong naong? Tanaw ninyo. Dili bakato mga igala sakay lang gyud panahon total adto mga panahon na man July pasangin lang digong raman. And even digong mga igala predicted this, no? I can go to jail. Iyan na ni mga igalang gitagna. Pero kuan ka ba? Maluoy ka ba mga katropa? Kay wala. Basta nagtuo sila nga kuan ka ba kanang sidigong ba kanang nalipay may igala nga na mamatay. Mo ilang pagtuo yun nga kanang demonyo yun. Dili man dunya gimbutan tanan. Inoon, ligon siya nga klase nga pagkatao, may galag responsable siya nga klase sa pagkatao ngano man. Wala niya gidaganan, pwede gud siyang mutago. Tinuod lang, pwede man siyang mutago mga gala. Katong pag-adto niya may gala sa laing nasod, pwede man tog di na muulig mo atong China, pwede kayo. Pero wala niya gidaganan mga igalang iyang responsibilidad. Iyan na nang nakita mga igsoon. Karon, kining mga tao nga nagduot ni Digong, kini mga igalang atong gobyerno, unsay nahimo mga igalas paghitak sa droga sa atong katilingban. Mayngon ra si John Vic Rimulya nga, sige man may panggukon niya, wala man may gipatay. Pangutaan na ron, nakunhuran ba? O mas didaghan na hinoon mga katropa. Katropang Arnel Cortez. Kay kung mauna mga igsoon nga, mas didaghan na hinoon kay magkapuyo ng pulis ani si Banakop ani mga tawhan na may gala, magbalik-balik ra. Nya kadto mga nangundaw sa una namalik na sa drone. Ano man wala may angay kahadlukan. Kay para nila dakpan ta makabuhi ta. Mao ra magyapon ya. Paniguro lang diha nga. Ang imong bitbit gamay ra kay para maka-avail pa kadiya kon. Daghan na kayo mga igalang nga addict na karon mga panahon. Even mga igsuon, mga paryente, muchat na din hinato bay tabangi mi ani. Di na gyud ni madala. Ngayon sa man kabalo ba mga igala ang atong secretary sa Department of Interior and Local Government? Kabalo ba si Anticlair ani ba igsuon? Kini nga realidad may igala, they refuse nga tan-awon kini mga igsuon para lang gyud iduot nila nga katong Duterte mao jud pinakadautan sa nga tanan. Bullseye! Bullseye! No? Di pa nato dawaton mga igala nga kinahanglan gyud pud tag isog-isog. Kinahanglan gyud pud ta mga igala og mas lig-on nga pagpatuman sa balaod when it comes to this problem mga igala. Gumikan kay dako ni nga problema, di ni basta-basta nga problema, kinahanglan ni mga igala di sad basta-basta nga solusyon. Watan mo ingon mga igala nga patyon gyud dayon. No, wag kita mo ingon mga igala nga patyon gyud dayon, pero kung kaniman lang mga igala mo'y makapahadlok nila. Kung kaniman lang mga igala mo'y makapahunong nila. Itugot na to mga igala. Bullseye! Bullseye! At least hala na na may galag karabang may magyaw-yaw pero magtago man sila, no? Bala na may galag na magyaw-yaw pero ang mga tao mo kinto man sad. Basta una, asa magkakita may galag mga tao, kano sa man nahitabo. Ang mga tao moadto dito may galag magpalista-lista ko, no? Baliw ko ilista ko kay di na ko muusap. Maglisod pa mag-identify may galas kinsay mga drogista, pero panahon ni Digong may gala tao naglumba, nagpalista karon wala na. Unsa man na ang naamay lista gyapon ron? Unsa nang listahan na? Ayuda na ni, ayuda. Porbida. Alas 8:41 na may kalantag na sa atong pagpanagubanuman. Ron Bagon. Shout out Prok 2 Prok 2-1 Maslog Barangay Kinamayan, Santo Tomas, Davao del Norte. Good morning dia. Den Luna maing buntag.